Nakuha kalambuan sa kahimtang sa panahon sulod sa 24 oras, southeast monsoon o hanging habagat may nakaapekto sa Luzon. Samtang kagninang alas 4 sa buntag karong adlaw, ang low pressure area base sa tanang available na data ana kininahimutang sa 430 km west-northwest of Sinaed, Ilocos Sur. Ug kining mong low pressure nagpabilin gihapon ning anaa sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang Metro Cebu lakip na ang tibok na lalawigan sa Sugbo ug ang ubang bayan sa Kabaysayan, makasinati kita og mayong panahon gawas lamang sa adunay katag-katag nga pagpanagom ug ngadto na sa madagomon ng kalangitan ug adunay panagsa nga rakita pagulan pagpanurugdog og kilat. Samtang ang Batanes, Calayan ug Babuyan Group of Islands ug ang rehiyon sa Ilocos, Cordillera ug Central Luzon makasinati usab og mga pagulan-ulan nga mugna sa hangin nga habagat. Samtang ang Metro Manila lakip na ang ubang bayan sa Luzon makasinati og panagsang mga pagulan. Ug ang ubang bayan sa dinhi sa atong nasod makasinati og katag-katag nga pagpanagom ug ngadto na sa madagomon ng kalangitan ug adunay panagsa nga nakita pagulan pagpanurugdog og kilat. Kasarangan ug ngadto na sa mga kusog nga hangin ang gikan sa bagatang kasagpan nga may mopaslabis sa tibok Luzon ug ang kadagatan niining mga lugar kasarangan ug ngadto na sa pagkabaloron. Samtang mahinay ug ngadto na sa kasarangang hangin ang gikan sa bagatang kasagpan nga may mopaslabi dinhi sa Visayas ug nakip na dinhi sa atong lalawigan sa Sugbo ug ang umang bayan sa Visayas ug ang hangin usab nga nagagikan sa bagatang kasagpan ug ngadto na sa bagatang kasagpan may mopaslabi usab ditong napita sa Mindanao ug ang kadagatan niini mga lugar nakip na dinhi sa atong lalawigan o ubang bayan sa Visayas malinawon ug ngadto na sa kasarangan ang pagbalon. Kini nagagikan sa DOST Pag-asa Visayas, Leonardo Samar, mayong adlaw.